Nindot kayo ng kabuntagon sa'yo. Kay napumbar kong sweldos ko mga tao nga katong mga bright. Ang ato lang kikagulan ron na medyo ko na balaka. Kay na pa ako'y duha ka tao nga wala ko masildo eh. Sao man nga. Nainay-kam sa nako. Giling sugar ron kita sa doon. Lugar ko dito ang tari. Napildi man. Nagsalig lang siguro sa ko kay ang kanang duha nga akong sildoanan ron. Si Boy Pihing o si Inday Janet. Wa sa na yung mga grado. Wa iniskwelahan ba? Sa aglak to yung pagka-istorya. Murag bugoon sila gamay. Parihan ako. Pero ano kanindot kay kini akong opisina. Ako rin ito sari ang maglikod-likod ang istorya. Mudaghan na yung mga tao diri. Basta mo abot ako mga trabahante. Ang aking problema doon kay ang akong sweldo nila ni Boy Pihing o ni Dejan eh. Pildes manok. O niya, akong nabilin rin kwarta. Nagtel lang kabaya. Igo lang nila. Pero, huwag mo nga rin sila maningin na sweldo. Siyempre, discount yan ako kakuha. Ako gay bright. Gasol na dipindi naman na. Ako silang pabuton. Ay, mungari sila, may tabo naman yun. Na ako gikagul, ano ka gikuyawan. Kung kuwang ako sildo. Pero kay Bright Magon, nga sila bugoon. Mutuo na to. Daon ko na yung bilay-bilin yung karta. Asa mo. Kaya ako rin sildo ko nila. Tag sa kaibo. Sakto rasan. Kay grabe ka pulpul. Kanang duha. Aw kina sila pirmi mawahi. Kay absinot kayo. Aw. Tungod silang ka absinot. Nya dagan pasangil. Tungod sa ilahang kabugo. Ha! Magamit na ko niya akong diskarte. Iwasan ko na sila. Na ako'y nahabilin rin. 200 pesos na ni. Pero, inigpaningil na ako. Aw. Ako rin hatag ko dira inyo sila tag sa kalibo tungod sa inyong absin. Magpaabot ko. Ako rin taguan. Ano nga, di sila magmahal ako. Pabili lang po sila butarbaho rin sa kuha. Magali ko kay patay. Kung saan ang orasa. Hoy! Ren! Oh! Boy Pihing! Papasad ka abot ito sa itong trabahoan dahil? Nawala pa. Oy, karon pa ko na. Abot gani diri sa ato ang kuan gani kanang agianan pa doon sa atong trabahoan kay unsa nang orasa wala pa sa day ka didto di ay. Mao biya ka nga layo kaya nga mo apong Pinoy anan niya. Maglakaw pa ta kay way sakyan na ni kalibunan. Patay jud aning busing ting sweldo ra baron niya pila ka hima. Masweldo na to ani ron nga. Magsige na mala tag kalit niya. Magsige sa tag absent. Bisa pag magsige tag kalit, magsige tag absent, obligasyon jud na sa atong amo nga mosweldo sa sakto. Mao gani niya kanang naa ba tay utang niya tag sa kalibo ra ba. Maningil ra ba to siya inig ting sweldo niya jud karon niya. Ako alang bayran ako ang kuan karon aro wala na koy utang ba kay maka sige na sa kunya. Balik. Ako putong bayran kay para sad makakuan ko kanang hawas-hawas ko sa utang niya ba kay pait kay ning daghan kay tag utang niya inig kuan na to absenta daghan kay giyaw-yaw ba. Gagyaw-yaw. Unya tanah kanang kuig lang ta dito kay para ug mayaw-yawan ta o Dungan duha. Sige. Tanawa rin ka. Huwag ito yung huna siguro mukuha silang sweldo. May rasa doy. Kaya gamay rin kayo kwarta. Unya, kung mukuha sa sila silang sweldo ron, usara kalibo. Unya na sila yung utang na kung usara kalibo. Ako pa rin lon. Tabla sila. Makapuno pa to sila ron 900. Okay? Lusit ka sa mga kong kwarta. Gatos ron silang dua. Sir. Buntag sir. Dali! Sige mo, buwan ka mo ba? Lalo ang ginubutan. Oras yan din sweldo. Ultimo gani nga ako tighatag ko ninyo o kwarta karang adlaw. Pirmi mo malit. Kung siya may inyuhang mga utok. Di magamit. Hello, ako sir kay layo biya kay sa nga mo sir ya. Nag-backfire ko sir kay way sakyan na ng kalibunan. Gani, unsa may buhaton di sa layo. Kung pananglitan man. May butang na to, layo ka. Oh. Anong mamang ka mo, daigi ka nung sayo? Saom na sa nimo sir nga dugay sa kamata.
usag sir kay kanang wasad ko gasolina sir ako lang bilin ako ang motor sir. Sweldo na Nakor ka? ba? Sweldo na ba ron, sir? Bao bitaw, sige ko paabot ninyo. Kay kamo na lang duha. Ang wala ko matagi sa sweldo. O ya kana sir kanang pila may among sweldo Pero sir nga. na naman mi. Tungod sa inyong sige glit. Ya, sige pag yung absent. Mga pulpul man kayo mong dagko. Ang inyong kubrahan ron, tagsara kalibo. Okay na, sir. Okay na, sir. Ha, sa kalibo ha. Okay na sir. Nauna na ang inyong obligasyon dito ko sa kalibo. Sa kalibo. At least na sweldo sir ba. Mao ni sir sa kalibo ni. Oh, sa kalibo na. Sige sir nya. Salamat kaya ni sa kalibo, sir. Ya, naaman ko utang nimo, sir, nga sa kalibo. May kayo na kainom-nom ka. Ako ba sir napog utang nga bayran na mo ron ang utang. Ako lang bayaran akong kuan, sir, utang nga sa kalibo kay aron inig sunod si mana, inig jote na mo kasi isag ko diha. Oh, mas mayo sa Ako ganyan. sa sir para wala sa utang nimo ya. Dara sa kalibo sir. Pero sir, Sa kalibo na sir ya impas na mi. impas ta, sir. Tweet sa ta. Oh, Nya kanang ato na mi. Hinahinay na, sir, kay Dila sa video tiran kay hapon naman. oh sige. Sige. Paumagin mo. Sige, sir, salamat kay sir. Ari sa sir. Sige, may utang ano. Ah. Tatay. Sabi na ko kakoy Brian. Brian dyan sila. Ako kiyatag na tag sa katos na. Nya sa kalibo lang utang. Kuha kita to sila bibisintos mo puno. Ako may sayo. Ganun kingo na ko utang sa kalibo na sila. Ilang ibayan na ko. Naipas na lang ang utang. no. Imbis ako makaisa. Sila na yung nakaduha. Malasa.